Nakigtagbo ang masakop sa PDS-7 sa mga SK chairpersons ug pipila ka mga SK Councilors sa 22 ka barangay sa Talisay City sa Talisay City Hall. Alang kini sa gitawag nga Bagong Pilipinas Drug Abuse Prevention Education Seminar. Ipasabot sila kung unsa kini nagkadiyang illegal nga drugas ug ang epekto nini. Samtang gipahinumduman sila sa ilang responsibilidad alang silang konstituwente ug magsilbi silang role model ilabi na sa uban pang Kabatan-onan. Gikinahanglan usab nga why ni usa kanila nga malambigit sa paggamit sa illegal drugs. Gitataw ni Lia Alcantara nga sa labing uwahin nilang data na 10 anyos ang labing batang natala nga tiggamitan sa ginadiling drugas sa nasod. Samtang lakip sa gipahinumdom kanila ngadto sa mga SK officials ang mga programa nga malikay sa illegal drugs ang mga batanon. Gawas pa sa mga sports activities. Karon nga year wala pa tayo nadawat, no, but in the previous years doon na tayo mga nadawat nga information nga mga SK officials mismo involved nag-positive during drug test. So mo na isa sa ato ang aim ani ma-deter sila nga SK official gani ka, you have to be a role model sa inyong mga constituents.